Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Panang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, maing buntag kanaton tanan. Musta ka mong tanan og welcome sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Una sa tanan pasalamatan ta nga tuang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain na sab nga adlaw, lain na sab higayon sa tong pagpadayon, sa tuang pagpanikay-sikay ug sa tong pagpakigbisog. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Biyernes, pizza 17 na sa bulan sa Abril, tuig 2026. Straight to the point. Kumusta to mga sukindig paminaw to nga mga pinanggan tig paminaw? Ani nga mga orasa mahinaotan na mos ka piskay o ga kadase ga karong nga adlaw nga Biyernes mga kasama. O niya sa ngalan sa regular anchor karong nga buntaga, Radyoman Attorney Rufil, ako inyohang kasamtangan nga makauban Radyoman Benji Ulpos Tanghiat, ang makig-uban kaninyo hangtod ta mga sukindig paminaw usap sa pagkahuman no, sa programa ni Attorney Rufil. Noon kay doon na importante sa gayo nga gilakaw sa Attorney Rufil mga sukindig paminaw karong nga mga orasa. Amo na nga kita maoy ni kanang naang kasamtangan nga nidala usa sa iyang nga programa. Una nga kuana sad ninyo kanang naang laing adlaw na usab nga mo agwanta mo nako karong adlaw ha. Gwantaha sa taninyo karong adlaw kay kita sa mo ay mag-uban, kita sa mo ay magkuyog sa iyahang programa makasama at tungod kay doon na importante kayo sa gilakawsan. Okay, arita sa tuang mga isgutanan sad karong buntaga. Laing rollback sa presyo sa produkto sa petrolyo ipatuman sunod semana. Straight to the point. Maayon ning balita alang sa tuang nga makaigsunan tuang nga mga kasama nga mga motorista tungod kay di ana mga sukindig paminaw gipahibalo karon sa Department of Energy nga adunay lain nga kunhod sa presyo sa matag litro sa produkto nga petrolyo. Sunod semana ni mga sukindig paminaw. Anya medyo dako-dako kaning ni ang maong kunhod nga ipatuman matod pa unya mga sukindig paminaw sa adlaw nga Martes. Straight to the point. Samtang bayronon sa kurente dinhi sa Metro Cebu motaas og gamay karong bulana. Bulan sa Abril matod pa sa Visayas Electric tungod kini sa mas taas nga generation o transmission charges sa National Grid Corporation of the Philippines kon na NGCP. Straight to the point. Hinoon ibutiag man ang NGCP mga sukindig paminaw nga kaning ilahang pagtaas no sa ilahang kanang bayronon sa kuryente dinhi sa kaning mga kuan nato no sa kaning niang sa Veco. Usab kaning ni ang atong bayranan sa Vico medyo mutaso gamay apan dili kuno nimo hinungdan ini ang kaning gira des Middle East kun dili mga sukindig paminaw kaning taas nga generation og transmission charges sa NGCP. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad karon kay unsa pa may wala mo saka diha basig mo sunod sin amoy plano mo sunod na pod. Unsaon ni karon ting init ra ba kaayo, init kaayo. Dinis ato sa Sugbo mga sukindig paminaw. Dili gyud mahimo nga dili ka makapaandar sa imong nga aircon, dili gyud makapahimo nga dili ka makaandar sa imong electric fan, imong ceiling fan tungod kay grabe man kainit. Mayo og kanang naang dito pas bukid dito pa sa bukid. Gaw Arnel ana pas bukid kay pananglitan og udto unya kanang laang udto naa ka sa inyong balayra. Okay ra og dili ka magpaandar sa imong aircon, okay ra dili ka magpaandar sa imong ceiling fan kay magtambo-tambo lang kas pantawan ha. Anha lang kas pantawan mag-akin-akin ka diha doon na may hangin nga mosod, doon na may hangin sa pantawan diha sa balkon, unya diha sa bintana baka doon na may hangin nga mosod. Ang dires ato Sugbo kay naa manggali hangin, init sad ang hangin tungod kay gikan sa mga tambutsos mga sakyanan. Sumuna nga dili ka mahimo ari ka Sugbo, dili ka mahimo og dili ka magpatuyok sa imuha diyang mga electric fan, ceiling fan o baka og adunay mga aircon, paandar yung aircon. Labi na mga sukindig paminag panos kagabion.
Panos kagabion nga naang uban na naa sila nga panimay unya gawas nga alimuot og di ka magpa-electric fan di o ceiling fan. Gawas nga alimuot daghan sa gayong lamok sigihan sad og lips to lips ng imuhang ngabil. Mo na giingon nga puslan man nga mosaka ning ni ang bayranan sa kanang naa nga kuryente unya init kay panahon saka san dugo na tuan eh. Samtang sa laing bahin atong hatagan og pagtagad kay Police Regional Office 7 adunay bag-o nga hipi karon kini mao si Police Brigadier General Arnold Evangelista Abad samtang si kanhi PRO 7 Director Police Brigadier General Rodrigo Maranan gitudlo na ngadto sa kauluhan. Straight to the point. So gibalhin dai sa didto mga sukindig paminaw og gihulipan sa anining bag-o karon nga hipi dinhi sa Region 7 na sa tuang kapulisan samtang nga usa ka turista nga nisuroy sa dakbayan sa Lapu-Lapu ni reklamo nga gipahimuslan pinaagi sa pagpaburot o overcharge nga bayranan sa island hopping transportation o gauban nga serbisyo. Straight to the point. Subay ni ini gipa-imbestigaran dayon kini sa City Tourism Office human nag-viral ang iyang post diha sa social media. Straight to the point. Kung kasagaran mga sukindig paminaw nga mahitabo labi na kung dunay mga turista nga dili taga-ato dunay mga kananaa nga turista dili mga taga dinhi sa Atos Pilipinas mosuroy sa mga laganan nato diri Sugbo dili ra ma kining ni Lapu-Lapu daghan ako kadungog ani labi na sad na diha sa mga diha sa Moalbual diha sa uban nga mga parte diha sa South ang adunay bisan gani tricycle kuno dito porti mahalaga pangayo ba sa turista mo sakay. Amo nang uban nga mga turista nato makuan sila kanang naa nga mataga mga sukindig paminaw kay gawas nga mahalon pag maayo ang mga pagkaon kani pa mga serbisyo transportasyon kuanan man sad sila maayo kanang naa nga pangayuan man sad og dagko nya kaning atuang nga mga local tourist labi na kasamangkin kasamang Marisa hilig man ni kaayo nga mo suroy-suroy ani mga laagan nato diri Sugbo unya noon makaantipara na ka unya makasuot na ka og kanang naa nga medyo turista nga suot ka samangkin makaingon dayon ang kanang naa nga mga makaingon dayon ang naa nga mga kuan diha kanang atuang nga mga kanang tighatod sa mga turista diha nga kani murag paldo ta ni ron Samtang sa laing bahin, DSWD7 ni palapad sa paghatag ni ini og cash relief assistance ngadto sa dulan 20,000 ka mga tricycle drivers sa 91 ka mga lungsod sa Central Visayas Region. Straight to the point. So at least ato ang mga kaigsunan in town nga naghulat mga tricycle drivers akon kanus maabot ang ilahang mga cash assistance at least gisugda na karon sa DSWD onya ang uban nga mga habal-habal drivers naghulat pod in town hasta ning ato ang mga POG drivers uban natagaan nang uban wa pagyod una nga ambot kaha kuan baka mahatagan baka ni tanan nga ang ato ang mga presyos gasolina o sa krudo hinahinay na rabang muubos basig maingon nga di na tamang hatag kay ni ubos naman. Pero kung naan na nga budget pero kung naan na nga budget nya naan na pagawas na ang kulang nga pag-distribute na lang ato na lang ihatag kay alang manas ato ang mga drivers ato na lang ihatag kana pa inyuhang kanang na ang ihikaw nga tunila nga ang mga malita-malita tuam ganis politiko. Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad Cebu City Mayor Nestor Archibald personal nga nipadayag sa iyang pahasubok pinaagi sa pagduaw sa haya sa tinun-an sa University of San Carlos Talamban nga nakalas human sila nadasmagi sa ambulansya nga nag-counterflow sa may Ayala flyover. Straight to the point. Samtang dito sa kauluhan kanhi ako Bicol Party List Representative Saldico nadakpa na matod pa og naditi na karon dito sa Frag
sa Czech Republic human nilabang sa maong nasod nga walay sakto nga dokumento. Straight to the point. Nakig-coordinate na karon ang gobyerno sa Pilipinas sa maong nga nasod alang sa pagpauli ni Saldico dinhi sa nasod. Straight to the point. So daghan kayo mga sukindig paminaw ang nakapangutana nga unsa tinuod bagyog kaha nga nadakpan Saldico. Kay gabi mga sukindig paminaw gipahibalo man dayon gi-anunsyo ni Presidente Marcos. Si Presidente Marcos gyud ang nangunay pag-anunsyo mga sukindig paminaw nga nadakpan si Saldico didto mga sukindig paminaw sa siyudad sa Prague. Dito sa siyudad sa Prague, sa nasod mga sukindig paminaw sa Czech Republic, sakop sa Central Europe. Straight to the point. Dito mga sukindig paminaw o niya kanang naang katong sa ilahang mga report ni John Vic Remulla nga ila na sigpatan at ni atong miaging bulan dito kuno sa Portugal. Dito sa Portugal mga sukindig paminaw pero karon ilabang kuno ni adto kuno dito sa kanang Czech Republic usab mga sukindig paminaw kini Saldico nadakpan kay pag-abot niya dito wa may proper documentation, wa may kanan ang sakto sa mga papilis mo na nga gidakop. Pero mo na nga dili ang kita sa Pilipinas nakadakop. So gusto karon sa gobyerno sa Pilipinas nga papaulion dinhi. Si Saldico mga sukindig paminaw mo na mo-coordinate sila. Unsa man kahay mga sunod nga mahitabo ani pananglitan og naa na Saldico diri pagka-thrilling ba ani. Pero kung ako'y pa sultion, dili lang si kuan mas maayo nga inigabot pananglitan og madala na to Saldico dinhi pero di man na madali pod. Kung madala na to Saldico dinhi ato tingali siyang paatubangon diha sa Senate Blue Ribbon Committee ang hearing mga sukindig paminaw para nga makuan ang tanan ba kana maklaro ang tanan sa iyahang mga aligasyon kaniadto katong sa gi-release nga video nga matod pa gusto siyang mupauli sa Pilipinas suman sa iyang medical check-up pero gitawagan sa ni kanhi Speaker Martin Romualdez nga stay out from the country as instructed by the President. Mamuntoy giingon ni Saldico nga gitawagan sa ni kanhi Speaker Martin Romualdez nga dili papaulion dinis Pilipinas kay mao kuno instruction ni Presidente Marcos. So unsa man na katinuod mo na nga kinanglan nato nga ipatawag diya sa Blue Ribbon Committee arong maklaro. Kato sang iyang pasangil nga katong si Amina Pangandaman nakikita niya, nakig-meeting niya kay doon na instruction si Presidente Marcos kabahin sa pag-insert sa 100 billion. Straight to the point. Dagantag mga pangutana, mga sukindig paminaw. Jadi unta magpangutana lagi kay kana nga magpagandak og hearing adto man dito pangutanon mahinaota nga ipadadon sa dito, dadon sa mga sukindig paminaw nya patubagon ipatawag si kanhi Speaker Martin Romualdez dito sa kanang naang sa Senado. Ipatawag hastas Amina Pangandaman, si Benjamin, kanang naang si Bersamin, atos Adrian. Kaning mga tawhana mauni ang gipanganlan ni Saldico nga matod pa maoy gisugo sa presidente nga mag-insert og budget diya sa Baycam. So muna nga wadakpan magaling Saldico di at least paulion sa taon din kay ang mga buaya in town nga mga dakpunon wa pagyud igkita. Kana hakon tinuod mga sukindig paminaw nga nadakpan kay naingon man ang Department of Foreign Affairs o ang DOJ nga wa pa sila'y kasayuran kabahin ana. Naingon man to nga wa pa mi kasayuran kabahin ana. Update lang unya mi og naa. So si Presidente Marcos maoy kanang naa nga unang nakabalo ani kon mauhon. Straight to the point. Samtang sa lain nga bahin, human nag-jogging og nag-jumping jack sa Nataran sa Malacañang, nag-alsa-alsa na usab og bugas nga 10 kilos mga sukindig paminaw gisulod sa sako bugas sumay ni si Presidente Marcos aron ipakita nga maayo ang kondisyon sa iyang panglawas. Straight to the point. So human mga sukindig paminaw nag-ikid-ikid si Presidente Marcos kaya daghan mago nag-ingon nga asa naman presidente ang presidente na anay stage cancer na anay stage 4 cancer masakito na ang presidente nyala ipagawas asa maron na admit mao ni. So mo na nga si Presidente Marcos gipakita niya nga wa say sakit mo to nag-ikid-ikid siya nag-jumping jack siya
Nagjaging-jaging siya mga sukindig paminaw. Karon, ang hatag sila dito bugas tag 10 kilos dito sa Manila. Paghatag nila dito, kuha sa dito sa 10 kilos nga bugas og iyahang nga giaswat-aswat og giisa-isa sa ibabaw. Deng niingon na siya, kinsay masakiton be, kinsay masakiton. Samtang atong hisgutanan usab makasama dito sa abroad, US President Donald Trump ni pahibalo sa napulo ka adlaw nga ceasefire sa Lebanon tali sa Israel og sa Hezbollah. Straight to the point. Sumatod pa ni Trump mga sukindig paminaw nga aduna kunoy kasabutan nga mag-ceasefire og pulo ka adlaw ang kaning niyang Israel og ang Lebanon. Kag tali ni ini nga Hezbollah mga sukindig paminaw ang grupo nga gipaluyuhan sa Iran. Apan wala gibutyag ni President Donald Trump kung kanus-a magsugod ang 10 days. Kanus-a man magsugod ang 10 days. O niya kanang naang kaning ilang ceasefire karon asa man ni sila mag-abot. Kay initial nga nakuha na to, adto man sila dito sa US. Pero gahapon pagkuha ni President Trump, wa man nakabutang, wa nakabutang. So ato ni hatagag pagtagad na kay mag-hinaot in town. Pag-hinaot in town og kanang naa nga mahusay na ni makabot na ang kalinaw diha mga sukindig paminaw sa Middle East tungod kay kanang naang og budako pa ni murag lisod na mga sukindig paminaw. Kay daghan kayong maapektuhan o niya o lagi na nga sila dito magsige sila inilugay kinsay daog kinsay na pilde. Pero kita diri sa Pilipinas alangag mo angkon ta nga pilde man tadaan.